tanang katawhan at agihin ninyo pagdayi ang Diyos kay nagalunan ang iyang gugma ug kaluy alak kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Mga igsuon, hinusulan ta ang atong mga sala aron may makitang andam sa paghalad nining santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron sa pagpangama pagpanglaban alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anong kita sa Dios pasayloon sa atong mga sala ug dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman ug gitinguha, pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug itugot nga kami makasunod sa panag-ingnan sa ni Santo Papa si San Juan 23 sa iyang mga maayong buhat ug sa iyahang pagpadilaab sa pagtuo sa simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Joel. Ang Ginoo miingon, kinahanglan mangandam ang kanasuran ug muadto sa walog sa paghukom. Didto ako ang Ginoo maghukom sa tanang kasikbit nga kanasuran. Dautan sila kaayo, galaba sila sama sa trigo sa panahon sa ting-ani. Pigsa sila sama sa ubas diha sa puganan hangtod nga mubuhagay ang dino. Linibo ang katawhan dito sa walog sa paghukom. Hapit na gayud moabot ang adlaw sa Ginoo. Mungit-ngit ang adlaw ug ang bulan. Kung dili na mohayag ang kabituonan. Musinggit ang Ginoo dito sa bukid sa Sion. Mudahunog ang iyang tingog dito sa Jerusalem. Mukurog ang yuta ug ang langit. Apan panalipdan niya ang iyang katawhan. Unya masayod ka, Israel, nga ako ang Ginoo nga imong Dios. Magpuyo ako sa Sion, ang balaan kong bukid. Ang Jerusalem mahimong balaang syudad, ug ang mga langyaw dili na gayud makabuntog niini. Ni atong panahona ang kabukiran malukop sa mga parasan. May mga baka na unya sa kabungturan. Ug daghan ng tubig sa tibuok Huda. May suba nga moagay gikan sa templo sa Ginoo. Ug tubigan niini ang walog sa mga akasya. Mahimong kamingawan ang Ehipto ingon man ang Edomea. Kay gisulong man sila ang yuta sa Huda o gipamatay ang mga tawong walay sala. Ako silang panimaslan, silutan ko gayud ang sad-an. May magpuyo na unya sa Huda o Jerusalem, hangtod sa kahangturan. Ug magpuyo na ang Ginoo dito sa bukid sa Sion. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magsadyaon ta ang mga
Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang Ginoo hari pasadya ang iyuta, palipayang daghang mga pulo, ang mga panganod ug kalangita nagalibot kaniya. Ang katarong ug hukom mawang gibarugan sa iyang trono. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang kabukiran milanay ingog talo, atubangan sa Ginoo, atubangan sa Ginoo sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagasangya sa iyang katarong, ug ang kanasura nakakita sa iyang himaya. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Ang kahayag mi banag-banag alang sa matarong, ang kalipay alang sa maligdong o kasing-kasing. Paglipay diha sa Ginoo kamong mga matarong, ug pagpasalamat sa iyang balaang ngalan. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaw ni Ikaw o Ginoo. Human makasulti si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit gikan sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya. Bulahan ang babae nga maoy nagmabdos ug nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Ikaw o Kristo. Manglingkod palihog. May buntag kaninyong tanan. Swerte hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Ikaw ug ako walay duda ani adinhi kay mosimba ug namati sa pulong niya nga gibasa. Magsadya unta ang mga maayong tao diha sa Ginoo sigon sa gisulti sa salmo ug gikanta sa salmista. Ikaw ug ako nga namati malipay unta karon. Tungod kay ang pag-anhi dinhi walay laing katuyuhan kundi mamahimo kitang maayong tao diha sa Ginoo. Ug uban niining pagpamati sa iyang pulong malipay ka unta niya mo trabaho sa atong trabahoonon karon. Malipayon nga mo trabaho sa atong trabahoonon inighuman ining orasa. Kay siguro ang uban sa inyo ha dinhi hayahay musimba o niya matug lang inikahuman or musuroy-suroy, pero kadaghanan inikahuman og simba mo padayon sa trabaho. Kay bisag senior citizen na kauban siya ni Maria sa mga buhat.
alang sa daghang membro sa pamilya. Sama ni Maria nga swerte ka tungod kay namati sa pulong sa Ginoo unya nagbuhat dayon niini. Gidala ang buhat sa Ginoo diha sa mga buhat sa tao. Murabag ang buhat sa tao gipaubanan sa mga buhat sa Ginoo. Manaingon, anak, ang akong pag-atiman nimo karon buhat sa Ginoo, dili lang buhat sa tao. Aron ko dili ka malipay, magpabilin ikong malipay kay ang tuyo nako nga malipay ka. Pero di ka malipay sa akong pagserbisyo nimo, gusto kong malipay na kudaan sa pagbuhat ni ini. Pasabot niya na akong tarungon pagbuhat. Kung dili ka makontinto ni ini, ang Ginoo o inihibaw kay tinuod ning ako tinuod din ako ang pagtrabaho karon. Nalahit ko karon pag ani dinhi kay doon na may gitrabaho niya mipahibaw ko sa mga kauban, malahit ko kay sugo sa mga ing pamatasan, sundon gayud sa simbahan, buhaton sa simbahan, manindog palihog. Dinasig sa kinaiya ug sa mga binuhatan ni Maria, ipadayag nato ngadto sa Dios ang atong panginahanglan ug mayon kita, amahan patalinghugi kami. Amahan patalinghugi kami. Nga ubos sa panalipod ni Maria, ang mga nangulo sa simbahan, magdala sa katawhan sa Dios, ngadto sa pagpakigsuod kang Kristo, pinaagi sa ilang pagwali o pamig-ingnan, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga sama kang Maria, hangpon nato ang pulong sa Dios, sulod sa atong kasing-kasing, ug manggihatagong mutubag niini, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga sinunod ang panigingnan ni Maria, ang mga inahan, maghimo sa ilang mga panimalay nga puloy-anan sa gugma og sa kasantos, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang Dios magmanggiluyon, muamping sa mga masakiton, uban ang panabang ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga imong tangisipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, nga ngalang don Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makatagamtam sa kalipayng tunhay, uban kang Maria ug sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi kami. Langit nung amahan, gipili mo ang bulahang Birhen Maria nga mahimong inahan sa imong anak. Tabangi kami pinaagi sa iyang mga pagampo, aron isipon namong bahandi ang pagpanumduman sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ligon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay ika sa pagkamagitago na dawat na maghahalan kanimo, kinigpan na sa iyo, tagpas ka sa mga tao. Mahimong kalanhon ng Espiritu. Ligon ng Diyos, hapot sa mga. Ligon ikaw, Ginoong Diyos, sa tanang kalibutan, kay ika sa pagkamagitago na dawat na maghahalan kanimo, kinigpan na sa iyo, tagpas ka sa mga tao. Mahimong ilimnon ng Espiritu hanap alang ka na. Dahil ko ng Diyos sa Diyos. Pinugasan mo sa mga igsuon, pagampo kamo, aron kining ako og inyong halad sakripisyo, dawaton ta sa Diyos Amahan, ang labaw ug gamhanan sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, Alang sa pagdaig pagkimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niya santos ng katawhan.
O Amahan, dawata kining mga gasa, nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa imong dumanan. Ang among masinugtanon nga pagpanerbisyo kanimo, pagpadangat unta kanamo sa kahimpitan sa imong pagluwas kanamo, sama sa imong gibuhat kang San Juan a Santo Papa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap ka bayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nga Magpasalamat ta sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga maglipay ang simbahan diha sa pista ni San Juan sa ingon imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gituluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalipdan pinaagi sa iyang mga pag-ampo nga nagkapahimuot gyud kanimo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman, puno ang langit, tugyot ha sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang mong bala ang espiritu o pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, bikuha siyang pan. Bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinud-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikuha sa Jesus sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom kamong tanan di kaniini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala papasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, lukob sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, tanang Obispo kaparian ug tibuok katawhan. Hinumdumi usab ang kaubang patay na ang ilang mga lawas dinhi sa yuta, magkapahulay unta sila diha sa imong puloy-anan, kay imo silang pasayloon karon sa ilang mga nabuhat nga dautan. Ug kaluoy kaming tanan himo aming angayang makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan kaulay si Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuligan, uban kanila Amahan amo kang daygon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Amen.
Magampo kita samahan kapasayloon unta ang atong mga kasalanan. Dadon kita niyang magkapasaylo unta kita sa mga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namong imong ngalan, babot ka namong imong giharian, matuman ang imong pagbuot ni sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwas sa kami sinautan. Bangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon karon, aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok o kagubot, kay ang sala wala laing dala ngadto sa tao, kundili kasamok o kagubot. Mahalikay uta kami niining tanan, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos, kay imo man ang ginharian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usay, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa kaayo, ang pag-inig sumunay. Peace be with you. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao si Jesus, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan tang tanan, nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay makalawat nimo, apan ipamulong mo lamang. Maayo ako. Ginoo, nasayod ikaw sa tanan. Nasayod ka, gagahigugma ko ikaw. Magampo kita. Ginoong Diyos, ang mga gasa nga among nadawat nining piyesta ni San Juan, makatagbaw unta ka namo sa ilang mga bunga, o makatabang ka namo dili lamang nining kinabuhia karon sa yuta, kundili makapadangat usab ka namo nganha sa kinabuhi sa kahitasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaan ninyo. Manausap kanimo. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa, maglakaw ta Dios kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.